Naami ka niya, boss? Sabi toyo ni mo. Nagunsa na ka niya, boss? Lagi ayo linggit lahat lagi. Ah, plat? 28 a.m. tomorrow, day 2. Asam to si Kaniko nga rin sa Minggit, ha? Ito tayo pinaka-bagtik nga rin nga mayuhay sa Minggit. Asam na, itong na rin. Uy, tao ay. Boss, kita ka, kailangan ni Boy Gubang itong na mekaniko nga rin nga pinaka-kusog mo ngayok. Dito. Ano? Tune up si Boy Guba sa Multicam. Na dito? Ato. At rin mo ito ingon na nga Mana pinakamaayo rin. ayaw dito? Nga mekaniko Minggit? Oh, nabirwan na siya. Si Boy Guba. Ato Multicam. Ay, sige naman. Koton. Boss. Oh, vlog ka boss. Breaks ni Milo boss. Adios. Ya. Biha ka na. Grabe ang mahilo dito. Sige boss. Kaya lang ko boss. Magmita na si Boy mekaniko rin kuhan. Asam bro. Uy. Sabi ko. Pare, boss. Boss. Oh. Naami ka niya, boss? Sabi toyo ni mo. Nakunsa na ka niya, boss? Lagi ayo linggit lahat lagi. Ah, plat? Ako ning lisan. Oo. Dito ni gayho na nayo. Ano kuba na ka ni, boss? Dapat ayaw, boss? Oy, bayo man stag iya. Aligid ray guba rin. Murag tanan mo siguro ni. Tuloy. Oh. Indot, kira na kayo, bro. Masih may guba rin ay. Kani siya natayan niya. Oh, Oo. ilisan niya. Daghan ni siya dapat oh. Na usay toyo nimo din, nasuroy lagi. Ano ko ipayaw dito ba? Ug ayaw to nimo nga kuhan. Dako pa rin akong trabaho on ba? Busy na ka day. Sipa ko na pa, daday lang mo, tingog gawa. Abda, brig. Ayaw, boss? Murag usap ni katuig bro. Ano maguba na ni, boss? Ay paayo mas lagi ah. Mandar pa ni. Mandar guro, ayuho ni mandar. Oh, yun. For entertainment purposes only.